Hi guys, welcome back to my channel. It's me again, inyong Inday Erin. So, ato rin for today's video karon kay maghikay din mga dzay kay mga linggo sa dagat. So, happy Sunday day sa tanan diha mga madlang people, charis. Bitaw di Sunday day sa inyong tanan mga dzay. So, punta ang tanan karon nga linggo na nagpabugnaw na. So, kami naghikay pa mi kay magbalon ni mga linggo. So, naghikay pa mi mga dzay. Nagihaw din mig tulo ka buok bisaya manok mga dzay kay may among balonon pag pangaligo og dagat. Ug diha kay nagbukal naman ato ininit so isa-isa din na nako og lapo ang manok para ato na siyang mahinluan. Ang mga igagaw din ni Dudong nagpasalig og dot-dot sa manok. Hello guys. Guys, nag-iyaw yung manok guys, maligo mig kuan dagat. Nagturo kami le. Nabangi mig dot-dot kay maligo daw siyang kulturo. Kulturo. Kasi mo diyan kulturo guys. Dot na lang. Ano kay way parta. Si Anaro sa tuloy tagapasahod. Guys. Follow guys, follow. Mao din ni mga igagaw ni Dudong nga taga Cagayan. Namerti day ni sila maong nakalaag ni sila diri sa Hingoon. Unya pati kaligo pa man sila sa dagat guys kay aliluya pa man ni nga tay. Diba dugay na kayo nga vlog no karon pa na edit ingana kakugi si Rinjals mag-edit sa iyang mga vlog. Huy. Ako na din ang gihugasan ang manok kay nahumanan nila og panguha sa balahibo. Kay hatod mi aning manok guys pero pertin taw nilang lakag ani kay dili man sila padakop kay Dudong. May gani kay naay mga gwapo nga igagaw ni Dudong gitabangan nila og lakag. Kawa damha guys tulo pa hinon kabuk manok ay lang nadakpan. Ug naman taginlo sa manok so kanina pong kamuti atong brasan. Nagpalit na si Dudong kamuti nga 2 ka kilo para naiparis atong manok guys pa. Fights nakaayo ni nga among balonon pag pangaligo sa dagat. Ug diri guys nagluto na day si Dudong sa manok so nagisa na din na siya mga panakot og sili kaya lang halang man daw niya ang ato ang manok for today's video. Iyaha sa din ang gilatan ng manok ay niya gigisa o ingana siya ka master muluto. Unya naglunod na siya gata mga dzay kay ginataang halang-halang man daw ni iyang manok. Kaya kung wala ni siya gata ay adobong halang-halang ra ang tawag ani sa iyahang for today's menu. Huy. Ug mao na ning halang-halang nga manok nga giluto ni Dongski. Paglantaw pa lang nimo maglaway nakatungod sa kalami ug labi na sa kahalang kay daghan kay sili ang gibutang. Tawagin ani. Nga di na makaon oy. Di na makaon. Kaon nya kamuti. Diyan na gipuling. Daw natin. Wapa pa bitaw ibog. Spaghetti kamote. Nalingaw gid miglantaw anang kabayo guys kay abi namog mga tawo ra nalipay maligog dagat magsaulog sa aliluya ning kabayo gusto man po din maligog dagat. Babay horse kono. Grabe day kadaghan ani nangaligo guys diri sa Badjangon. Kami nara intawon mi diri sa Daplin kay dito dapit sa unahan guys. Grabe nagigkapuno lang tawar og mga tawo mura nag mga amigas. Ana nga time naligo na day ko uban sa mga bata guys. Dili na to sayangan ang panahon nga nakalaag ta sa dagat ba maligo pud ta panagsa. Huy. Maulaw pud ta nga dili ta maligo no naligo ganing kabayo kita pa kaha nga tawo. Huy. No, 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 no. Oh, he tried it. Tugnaw ng kabayo. Wala ko maligo ng bayo. Na buang. Hindi mo sa Mabig sa. Sukusog. Lang baso. Aman. Bitbitan ng kokling. Kasaluran sa tubig niya. Nanguli na day mi ani nga time guys kay medyo hapon na siya ug nagipangtugnaw na ang mga person. Pag-agi na dring dapita nakita og nangka nga perting taon kadaghan og bunga din gwapa kaayo mga dzay. Gwapa pa ni Rinjals. Ato mig sa pa maligo mi ni ila iski. Ya tayo. Dagat na. At ali. Ay sabay. Kali na. Hoy ani na. Ilay. Kada oy. Nana iro. Nadlok. Mao ning nangaligo sa dagat nga nangawaswas utro sa sapa kay parat daw ang dagat. Huy. Ug diri ra ko taman sa ko ang for today's video mga dzay. Thank you for watching. Please follow, subscribe, like, share ug comments ako mga video. Bye-bye and God bless you all.